Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Ako, Miga, Saray! Ay, dali tayo, Miga! Dali! Musogyo ko sa inyo, Mateo. Niya si Anton? Uy, hala! Wow, bara! Miga, Sara, dalagi ka ba? Mag-beach na sa ta? Anhin ako puyo sa inyo, Mateo. Ha? Anino ka puyo? Yay! Anino na puyo ako, Miga, Sara! Kadiyot sa kadiyot sa. Nganong nalipay mo kagmayo, ha? Ang di! Anino naman puyo ako, Miga, Sara? Pimina sa tang mag-beach, Miga, no? Aron, mag-imuog parasyo? Parasyo? Mateo, hain lagi si Anton. Wamang ko kay Bao. Asa ako, Brad, Miga, uy? May bisita di ay ka, Mateo. Good morning, ma'am. Good morning. Unsay ato nimo? Nangita ko ni Anton, ma'am. Wa naman gud ako siya makontak sa cellphone. Ikaw to si Sarah? Ako, ma'am. Gitug-anan ka ni Anton sa akong kahimtang? Dali. Arita sa sud magsulti. Salamat kaayo, ma'am. Ako lang dai mo bag, Miga, Sara, ha? Adun ako ibutang ako kwarto. Aba, di nga nung adto may butang ni mo si mong kwarto ang bagong sa mga. Miga man, me. Be. Saan, ma'am? Di ba, ma? Miga man, me? Tanawar ko na. Mateo, ibilin lang una ng iyang bag. Hala. And please, mahimo bang magsulti mi si Sarah nga kamera? Huwag ko labot, ma. Miga man, minduha. Hala, way labot. Kami lang una, Mateo. Please. Buy! Bagon ka ron! Karti ba ni Moy? Pero magboy lagi ko ni mo. Sus. Kisi menundahin ka? Kagbayar lagi ka. Bugat mo na yung kamot good. Nanti jara. Ang ako kang kamot mo gisaputan dong, ha? Di ka kay waka pabilas mong mama nga ilang pinagsulti si mong Miga? Mo nagisapot ka? Ha? Miga maming duha, Miga, Sara, good. Ano ko hang papahawa ko, mama, no? Ari good na yung mundong Ari good na yung Ika man, bugot. Importante ang panagsultihan si mong mama o si mong Miga, ha? Tagayo si gayon si mama ni mo nga magigsulti si mong Miga. Permanente na inyong panag-amiga si mong Miga, Sara, ha? Permanente? Hala, waka sabot og permanente. Permanent, ha? Permanent? Oh, mauna siya. Ano sa lagi na? Permanent. Stang, waka sabot. Kanang Miga gyud mo ba? Tunay gyud Miga, ha? Dit do aspart gyud ba, ha? Bisag asa mo makita mo pirmi, mutagay ginas Miga nimo, Sara. Di permanente. Mautay na permanente? Basta lamid. Kung anhin na puyo, Miga, na ko, Sara, niya, ato siya tug sa kong kwarto, permanente sad. Ha? Lami agin. Labti ka mo ng dunggan mo. Anong adto man mo patawagon sa mong kwarto, ha? Nga di may kayo yab. Ang imo mang Brad Anton. Uy, di ko sugot. Lumutipon gid siya. Nganong di mo ka masugot? Nga di mo kayo yab ni Sara, ha? Ang imuha, amiga na mo. Imugo siyang tawag Miga, Sara. Oh, di ay no. Dali na, Bulgard! Dali na, luwan na ng tayo patulat to! Ay! Nganong nagdaman kag bag? O sa may sud sa imong bag? Akong mga sinina, ma'am. Og mga gamit na ko. Unsa man di ay imong plano? Nahadlok na lagi ko sa kong amahan, ma'am. Unya, wala gid ako makontak si Anton. Doon naman ko na mo'y sabot. Doon na lagi, ma'am. Misugot na lang ko siya gusto nga hatagan siya sa kabuan nga makahuna-huna. Pero si Papa, ako naman lang ko'y kibandayan, ma'am. Nakaadto na si Anton sa inyo. Nakita na sila og sa imong papa? Uwa, ma'am.
Kay wa man makabisita si Anton sa amo. Uy, uyab mong duha? Unya wa makabisita si Anton sa inyo? Ako man sad gud maoy, nipugong ni Anton nga dili lang una mo bisita sa amo. Kay dili ko gusto nga dudahan ko ni Papa. Ma'am, isog man gud ang akong amahan. Og nakita gid ako kung giunsa niya pagkastigo ang akong magawa nga babae sa dihang nanguyab siya. Labi na gid sa dihang ni maapto siya. Imo ra sabdi ay sa nganong nangisog sad si Anton nga dili magpakita sa imong amahan. Wa man sabdi ay nimo siya pabisitaha sa inyo. Nagmahay bitaw ko, ma'am. Sarah, naluoy ko sa imong kahimtang. Pero wa pa manggihon na huna si Anton nga magminyo. Okay lang na niya kung mamatay ko sa bunog sa akong amahan. Ako na siyang gipugos nga mamay mi sa inyo. Ako siyang ubanan. Pero may balibad man. Ma'am, tabangi ko. Sa ako nang gikaingon nimo, naluoy ko nimo. Pero dili masabna ko mapugo si Anton. Paitag, Anton, oy. Musugot lang din siyang patyon ko ni Papa. Makuha na hinuuna mong anak. Makaako sab patay nimo ang imong amahan? Makaako, ma'am. Sigurado ko, ana. Nagtutingal si Amy nga di na ko matultulan ang iyong gipuyan. Klaro kayo. Makugang yun siya inig-agni niya sa pultahan. Dugay man eh. Doon na kasi kauban. Pero mo niya, siya rin usang nagpuyo din eh. Pero, nganong dugay man nangabli? Oh. Oy, ikaw man lagi. If there's a will, there's a way. Okay, gusto man kong makik-share ni mong kwarto. Ang naning ka mo taon ko. Aon sa man, di lang ko ni mo padayon nun. So pamay ako mahimo. Dali, so dire. Wow. May man ka mo timplag kape? Na, kanal sabdi ako nakatunan. Pero ang magluto og sudan, malas ka lang gyud. Sige lang tagsuwaan ni og ready-made ni sudan. Di man sa ko himilian og sudan. Kung unsay nas lamesa, mura sa akong kanon. Amy, di na gyud ko mobiya nimo. Ha? Katawa ka man gud. Ngano? Motuo sa di ay ko nimo. Anton, nabaghuan ka lang. Maong ingon ni Ana ang imong saad. Pero kung mapulaan ka na nako, labi nagmakakita kag mas nindot pa nako. Ambot lang, mananghid baka ka. Believe na ko nimo. Nainlove na day ka nako. Kuan. Wa man ka magapura, di ba? Wa, Jud. Mabitaw nga pirmi kung dunay panagang sa akong bag. Aron dili ko makompromiso. Ay, ako nang gisabot ang akong mga bro. O willing sila ma-organize og balik ang among grupo. Good! Maayo nang doon na mo'y kwarta. Unya, doon nasad ko'y kwarta. Imong cellphone ay may bagting. Tingalag ang imo rong uyab. Nag-check up nimo. Uyab ko taon. Tubag ka, kisaba. Kadiyot ha. Uy, ang akong mama? Ha? Sige lang na gyapon ka gunit sa saya sa imong mama. Huh? Di uy. Pero kadiyot ha. Kaya akong tubagon. Hello ma. Ma, anong nanawag lagi ka? Di si Sarah sa ato. Ha? Uy, nagkunsa man siya diya? Pauli una dire. Aron magsabot mo. Oh, okay ma. Pero unya na ko muuli ha. Human may magkasabot sa akong mga bro. Sige ma, bye.
Amy, kining... May nangita ni mong babae sa inyo? overthink sa gada. Ako nang tiwason akong kape ha. Lami da. Oo niya, pakuno siya mo uli. Human siya makiksabot sa iya mga bro. Ma'am, mahimong ako lang gid siyang huwaton nga makauli. Oo, wa man ay problema, Sarah. Ang ako lang gikahadlokan, tingalig maapasan ka dinhi sa imong amahan. Di ba ko gusto kupot? Wa man makatultol din si Papa, ma'am. Ma'am, pahangyo alang ko, be, please. Anilang una ko din himintras tanto nga, wa pa may magkasabot si Anton. Okay ra na. Basta dili lang yung ko gusto nga magbinastos dinhi ang imong amahan. Hala, lipayan ako eh. Nga naman? Kiniapo ko. O binagpagmiuli na ko. Imo sa kong biyoon. Unya ra ko mo uli, Mateo, kun magkasabot, Miss Anton. Pero, mientras tanto nga, dili pa may magkasapot. Magpabili lang sa ako. Yay! Yay! Ani na Japon akong miga? Ganahan ka, Mateo? Ganon kayo eh. Anya, asa mong ka matug? Ambot lang ni mama ni mo. Ato nang ka ako kwarto, vi. Unsa? Ako ramang usa dito. Akong dado ni mong baga sa akong kwarto. Ayaw, Dako man ayaw. akong katri. Ayaw. Tingalig masuko ang imong mama. Ato lang huwaton kung asa ko niya pakatul ka. Ato lagi sa akong kwarto. Ayaw lagi, Mateo. Mamugos lagi ka. Gusto kang kasabaan ko sa imong mama? Iyan na hinoon kong palayason din he. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!